Pero lahat, bangas. Inanihan pagkagod. Makabuang gining vlog do. Hindi sa kagkagod ba? Bugnaw ka diri mga kabangas, bugnaw. Okay. Maayong gabi mga kabangas. Yami sa Ardentron. Banamong team, mga ligo daw. So I'm here. I've been here for several times already. Lebex power.
Nanay mga kwan ba? Balay-balay. Sa una, ilang balay-balay dito, gagmay kayo. Pero gagmay ka po. Pwede ba? Pwede maluoy din mo. Tanaw. Biga, ragit pa din na to. Law, buko na diya ko. Muna yung pinakalaw. Muna yung kwan niya. Gara ba ba? Oh, pwede. Isa. Oh. Upload ko din niya. Ako lang pinakagahing agaw. Nambak na ta? Oh, ako sa gibidyohan, no? Gibidyohan ako, gibidyohan. Power. Bra. Alright, babu. 44 fokus Roy. Supposedly, ibo ang pagkaroon in terms of submission sa birth certificate. Kay, actually sa ato sa doon ba, because of 50 down na 48 na lang. So maybe by next school year, probably 48 ako, kung around 50. Yan yung 50. Di na pwede 50, sir. Okay. So at least we have our remaining time about 4 or 5 years. 4 or less. Villa Paraiso. Kuha mi sa among mga sabon supplies na uban pang mga matang sa mga kuan man ni kasya. Lansunis, walay bunga. Morning ko mga kabangas, lansunis. Kani mo ng kahoy sa lansunis. Malaysia. Villa Paraiso Resort and Water Park. Ano siya? Alright, babu. Mga kabangas, good afternoon. Ano na itabo sa akong motor? Nagasgas. Huwag ka ng side mirror, nabali na, gipawilding na. Disgrasya ko ganina mga kabangas. Stop it. Get some help. Hinay naman akong dagan, mga 30 kilometers per hour, 30 kph. Kalit lang nila ba yung iro? Naigok kita, tunga yun ang iro. Tagat ko. Nangagasgas mga kabangas. Munang itsura sa motor, luwi kayo. Na mga kabangas. Salbayas ng iro. Natag-iya sa iro. Muna naitabo. Naitabo sa akong motor. Disgrasya ko ganina buntag mga kabangas. Sakit kaya kong tuhod. Dili mapiko. Sakit kayo. Kaita. Pero praise the Lord lang yapon. Buwi pa ta. Sa Pandan ko na disgrasya mga kabangas. Sa Pandan. Elementary school pa yun. Sa elementary school pa maaga. Nabayang iro. Alright. Mga kabangas, may hapon. So, naglinya ang mga officiating officials.
for the opening of Regional Meet ni Mraat 2024 at Camiguin. So, morning mga visiting officials. Mga babae, dito matawagan? Suntik tawagin sila dili. Wala ko yung number. Dili sa GC. Tini. Paridli karon dire sulod sa sports center sa Camiguin. Opening karon and presentations of all athletes and delegates, including the officiating technical officials of different events. Our TD, Sir Espinosa. Sir. Right. Video mangguna. Video mo diyan. Pero ano ba sa injury is call man gina ni Lasit. Pag naay na ko ang injury, tawag man gina siya timer. Mo nang mo yun siya nga timer. Pag once ka mo ana, ma'am mo nimo matayan na mo ana gali ang imong wasit. Oh, stop nimo ang imong time. Gawin siya timer. Ipan mo niya 1, 2, 3, 4, 5, 5. Mumanta ng isang mawala bitaw na to na score.
Good evening mga kabangas. O pami natulog kay mag-deliberate pami karon sa uban result sa dula. So napami meeting, time check is already 11 kapin. So wa pami natulog kay mag-meeting pami ron, mag-deliberation. So inana mong trabaho, no? Ang mga kauban na nagpaabot to. Oh, muna ako mga kauban na pinakagahi sa Pinchak. Si Sir Arnel. Sir Arnel Hamito og si Agaw Sir Chuyan Sibalius. Ako ba to sa sulod? Kamulo pang print. Sige pag-print. Oh, ano dito? Busy pa kayo. Pag-meeting pa mi karon mga kabangas, mag-deliberation pa mi. No? So, inana mong trabaho di lalim. So, kamong mga gapang himaraot sa among dula nga Pinchak kay di pa regular sports. Sige ra mo pangadyaw. Hulatin ninyo nga ma-regular ni nga sports sa lower level pero sultihan na ma-regular na ni dito sa kwan. National sir ba? No. So nalagi nagka-problema lang ni gamay hopefully next year. Manang abot lang sa mi. Lami na itulog pero part pa man is trabaho. So may mo ni pang pamilya ni. Hindi lang pang pamilya, pang sports pa. Hindi lang pang sports pa. Pang pamilya. Kasi ba? May katulog na gid mga kabangas pero saan man. Mag-meeting pa mi, deliberation so what time aims. Kay i-present man ni ugma, anami program ugma, dula. Pamanaghuman. So ana na siya mga kabangas. So paabot sa amin ni Sir Ed. Para sila busy sila dito. Nagulat pa kasi pag print sa mga documents so dito karo wala mo hindi na kang diingon pero kung diingon ba na kung yun ka mag-basketball pag umana mo ba very good alright sige ngayon pa ko hands forward grace hindi ko dito mako grace okay alright shot Okay, to start our program this morning, let's have a prayer. Mga hapon mga kabangas, Sunken Cemetery. Karaw, yan. So nami karon diri sa part man ni sa Katarman, Sunken Cemetery. Ayan. Based on the history, ano siya mga kabangas, yuta na da sementeryo na sa una because of the volcanic eruption in 18th centuries muna na itabo. Oh, nagi mga sementeryo gina sa una nadagatan na. So it is really possible because of the volcanic eruption in 1800s. Alright. Okay, babu. Maayong hapon mga kabangas. We are here in Tuasan Falls or in Mainit, Camigan Island. Vlogging the vlogger. Yep. This is Major General. Major Bangas. Tuasan Falls. Hey. We are here again. Lagsara mo na kanin dire. Amanda. Bayad pa to eh. Nice flower guys. Nice one.
Tuwasan Falls. Nice view. Sa una init pa kayo ni. Karon daghan na tanom. Daghan na tanom. Alright, let's rock and roll. Cabangas. Paboo. Mga Cabangas, Tuwasan Falls. Look at this. The gift of nature. Look at that. Muna mga Cabangas. Ang gift of nature. Sukay ba? Atong i-zoom. Igok imong ulo da. What a beautiful nature. Wow. Wow. Bang. Nature. Power. Ah. Grabe ang natures mga Cabangas ba? What a beautiful creation of God. Thank you Lord for this creation. We appreciate it so much. Tuwasan Falls, mga Cabangas yo. We are here in Tuwasan Falls for the third time yata ko nakano rin. Our chairman TD, Sir Ed Espinosa, sir. Our ATD, Kuyan Sibalios, Dio, and of course me. Padahila biya ka na sir ha? Please be careful. 1, 2, 3. Whoop. 1, 2, 3. Nature guys, nature. What a beautiful nature. Look. Look at that. Woo! Power. Alright, babu. So much for that, people. Kalamigas na. Ditagugta na mong dako kay nga limigas guys. So, ato sir. Dara. Nagbit-bit man guna siya good. Ganyan bit-bit ba yun? So na lamigas sa puting dakuan kayo. Mato masawa mako damo sa nang lamigasa. Uy. Nakapit tayo. Igo na ba? Dako. Dako. Ulo. Babu. Hibok. Ilan ka years nga sukad ni buto? Wala pa man ko nakakuha nga nagbuto ni siya. Ang nagbuto sa una kaya ako nakuha dito man sa luyo. Ato dito sa Hibok volcano.
Kanang muna crater niya. Dili. Babaw. Dili. Or kining daran din. Wala, taloyo. Taloyo. Hibok-hibok. Tibok. Mount Tibok. Dili kita taloyo. Boleh mi guys, pero sa Mount Tibok ko. Sabay na nang good. Isip na rin kulang makasakan ni. Pisi na lang kulang makasaka na yan mga kabangas. Ko na lang kuan. Hindi ko na lang piti. Ato ni ma'am. Pag isa daw kita na gyud bukit kisa to ubos na kasi gabi ko ini. Dara man tong Tres Marias ba? Katopikas? Kamutong-tong ka adto, makita yung Tres Marias adto. Mani, katopikas maklaro man. Lakaro dito o. Ato na fighter. Tulo ka bulkan ba nga nag-ana? Bulkan ya po na? Bukan depan siya nga nagkaan. Di man ibay 14 ka buok bulkan dire. Unya ang katam Lagun. Bulkan sa ilalog. Dito ka po dito mag Mount Hibok-hibok. ano, parang naman si Silvia. Mga kabangas. Bata pa diha? Mato katunan. Pwede na po doon yung motor. Pwede ba maagian pag motor ani? Mone, there are 14 volcanoes in Camiguin. Oh, pwede niyo mana pa doon taas. Mga kabangas. May Tres Marias, na Hibok-hibok, ug uban pa. Basta kay 14. No? Usa lang ni sa 14. Mount Hibok-hibok volcano. Alright. Sa una na. Ay, sa una rin mo kukuan. Guba-guba ang kasada. Karon kay init man. Na pwede wadian. Pero dagko niya. Ako na murag mahadlok ko dana kay ini. Alright, babu. Pag namo di man gi-design gud parang Bye, Camiguin. Yan. Bye muna. Usog daw ni mudagan, sir. Ole sa mi ole. Apa ini apa tuh?